Founder sa Munificent Ministry Investment o asawa ni ini ang nadakpan sa CIDG human nga nagtago-tago sa Cagayan de Oro City. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez live. Cyril. Yes, Real, taod-taod nang gisubay sa otoridad ang mag-asawa tungod sa kasong nga giatubang niini nga syndicated estafa. Dakpan sa Criminal Investigation and Detection Group kung CIDG Misamis Oriental si Pastor Rolando Joseph Jr. o Pastora Doris Fe Cadallo Joseph atol sa pag-serve sa warrant of arrest sa ilang kasong syndicated estafa. Sila matod pa ang founder sa Munificent Ministry Investment nga ga-operate sa Soc-Sargen Region kung asa daghan ang nahimong biktima. Modo sa mong investment scheme ang pasalig nga motubo og kalima kapilo ang i-invest nga kwarta. Apan dihang nag-atubang na og kaso, gilayon nga nagtago-tago ang duha sa Block 6 Lot 19 Gran Europa sa Cagayan de Oro City kung asa sila nadakpan kagabi. Other areas in Mindanao, particularly dito sa Region 10. So start out na sila doon. Mo to nga atong gipangamutan nga matumbok na to ang ilang nahimutangan. Ana sa 5 ka warrant of arrest ang na-serve sa CIDG kagabi nga gi-issue sa nagkariyang korte. Naglisod sab ang mga operatiba sa CIDG sa paggukod sa magtiayon sanglit nagpuyo kini sa usa ka exclusive nga subdivision. If any one of you is one of the victims, willing victims, you can still file cases of estafa to the couple. So atong panikamutan nga makuha pa nato ang mga ubang waran kay para matagan po justisya ang kwarta nga inyong hinaguan. Real, gidala o gibiyahe na karon padulong sa Maitong Police Station sa Sarangani Province ang mga kausado og nakatakda sab sila nga moatubang ato sa korte aron atubangon ang ilahang mga kaso. Real. Okay, daghang salamat Cyril Chavez. Misa ka na sa